Boy, tanawar ko na siya. Asa na ba? Ano siya di ba? Nagusa din na siya di ali. Ano siya? Naam na siya agud-agud. Agod-agod ba? Agud-agud. Kaya nag-awat og gahom. Unsa man na iya ha? Di na siya madutlan. Sure oy. Oo ha. Ato tuon. Bay, bay. Oh, unsa man? Di siya matuo nga di ka madutlan. Oh, pwede yung mga testingan. Takto kayo, magkupo ko naman sa orasyon. Oo bay ha? Agay! Hala, nadutlan lagi ka bay. Wala ka di madutlan. Ayaw naman, anak iwan nila po sa orasyon. Aw, unsa man di? Ayaw naman, anak isakit. Ayaw ka ng mga, kaya ng silyo, sundang, pusil. Ka naman, anak. Anong batuhan nila po sa orasyon? Aw, sige, kini. Oh, kana, pwede. Oh, tinuod yun. Yamat, gisingot na lang uwa, Japon. Are, me. Dito yun. Ang final. Para mo tuod siya kaon sa powerful. Sure ka bay? Idol, para. Laro kang maigo ko. Sure ha? Isa. Mupiyong sa ko kay mag-concentrate ako. Ah, grabe ha bay, di dyan makablit bay. Nakasitilas mo na. Ako mi. Hala boy, napangag ang ubay. Hala bay! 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 Hala bay, napatay ini mo bay! Run.